Ayun. May mga hinog na oh. Mana si Dracula na pispan. May mga pispan pa oh. Bago lang po ini. Ay gayon. Pero no, dati mga pispan ini pispan ini nati. Upot tuman sa may baba. O aki pa kami ang paridi. Luluhon ni. Bakon to duman to si inutan si tubig. Duman to si tubig ano. Ito. Ayun ta duman to binungkal kad sigapo lang. Oh, magayon bagong gabi. May mani. Mani. May mani. Magayon po pag yung develop na yan. Develop na yung resorts. Magayon yung landscape. Ayan. Sa ugaw pa ng digding agihan. Ang pasiring sa baba. Doon sa dagat. Yan po ang tubig dito. Pras na pras ang tubig dito. Ali po diyan mga tubig kang barangay yan. Ano mga hustog yun. Ali po digdi. So yan po binungka lang po yan. Sarungga po binungka lang sa mululuhon. Binungka lang sa mululuhon. Yan. Yan o. Buhay po digdian buhay po talaga digdian tubig. Yan. Mga mais po digdi ano? Yung violet na mais no. Yung violet na mais. Yan po. Hali po yan duman sa may yan sa may Nara. Diyan po yan hali oh. Ini po dati ng pispan ini. Yan, pispan po dati yan. Yan, pispan. Ayun. So si Tito Ninong tiyoon ni Hiro yung aming ninong sa mong kasal kaya tiyoon Ninong tiyoon Ninong pa Aratilis. Yeah. So yung pagkataid na yan ang eskwelahan. Sa baba po kayo eskwelahan na yan. So yun. May orange. Magayuno na ay. Ayun po. Laganak Science Integrated. Kuya Alexis na Mayurit kaya duman. Ayan po.
So, yan po. Science, Laganak Science Integrated Farm. Yan po. Yan. Wow, may ano. Parang na-miss ko yung... hello po. Nahapon po. Parang na-miss ko to.